Ilabihan ang excitement sa Cagayanon fans dihang nakisadya sila ex-PBB housemate Charlie Fleming ug usa sa Queendom Diva nga si Mariane Osabel sa Higalay Festival 2025 sa Cagayan de Oro City. Ang duha kinsa mga tubong Northern Mindanao gikalingawan sab ang ilang motorela ride sa pagbisita sa syudad. Atong silipon sa report ni Cyril Chavez. Pag-abot pa lang, diretso na nga milaag sa downtown Divisoria sa Cagayan de Oro City. Sila sparkle artist ug ex-PBB housemate Charlie Fleming ug usa sa Queendom Diva nga si Mariane Osabel atol sa ilang pagbisita sa syudad. Game na game sila nga misakay sa motorela, usa ka motorized nga pampasaherong sakyanan nga nag-originate sa Cagayan de Oro. Nalingaw sab sila diyang gilibot ang Divisoria sa syudad. Sumala ni Charlie kinsa tubong Cagayan de Oro. Ilabihan ang iyang kalipay, human nga sobra 2 ka tuig na siyang wala nakauli sa syudad ug nakasakay og motorela. Si Mariane sab daw nostalgic kay taod-taod na sab kuno siya wala kasakay og rela. Kinimatod pa ang iyang ginasakyan inig bisita sa syudad gikan sa iyang hometown nga Iligan City. Ay, Kuya Sai, mahangin. Sobrang saya. Para ako nagre-relapse dito. Yung parang mga old days na nakasakay-sakay lang Tsaka, ako. nag-reminisce kaming dalawa. Yes, Kasi so true. it's been so long na nakasakay. Last sakay ko ng rela. Ako po, di ba? Pagkahapon, nakisadya na sila sa Higalay Vibe Fest nga kabahin sa mga aktibidad sa Higalay Festival 2025. Si Mariane mipahingangha sa fans sa iyang singing prowess. Nagmalipayon sab siya kay anaa iyang ginikanan nga nag-cheer kaniya uban sa iyang mga taga-suporta. Nalipay kaayo ko dyan. As in, na nakita kong mama sa crowd. And akong papa pod. And my friends from Iligan City, of course. And yeah, it's such a great feeling na makabalik diri sa Cagayan de Oro. Todo sabang excitement diyang nag-perform na si Charlie. Sa tunga-tunga siyang performance, nakahilak pa siya tungod sa mainitong suporta sa Cagayanon fans. I am very happy to see her because her katong naa siya sa PBB, nakahilak jud ko katong na-out siya kay support jud kaayo mi sa iya ha. Hindi lang po yung overwhelm small tears, malaking tears po talaga yun. I was really happy to really be back here sa CDO. At syempre, I grew up here and everything. Kala, iyak na naman ako. Charis. Iyak na naman ako. No, I'm really happy because I saw my family in the crowd. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.